sa daghang panghitabo sa atong mga kinabuhi. Everybody say praise the Lord. Praise God. Busa ang atong paghatag pagdaig sa Ginoo atong seryosohon, tagaan natog tinuod nga pagdaig ang Ginoo, tinuod nga pagpaminaw mga igsoon sa mga pulong, tungod kay ang Dios kanunay maayo sa atong mga kinabuhi. Iya ang kahimayaan. Iya ang tanang pagpasidungog. Everybody say praise the Lord. Munang moawit ang mga igsoon kinahanglan adunay pagsabot. Amen. Dili kay naglingkod lang ta diha, nitindog lang ta diha. Basta na lang ang atong pag-awit. Ipadulot na to sa atong kasing-kasing. Sa atong una-huna mga igsoon, every time nga moawit og modaig ta sa atong Ginoo. Dili ta mo sundog sa ubang klases pagsimba. Atong tinguhaon nga atong kaugalingon nga mahimong angayan, atubangan sa Dios. Everybody say praise the Lord. Gamhanan ka, milagroso ka nga Diyos, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamhanan ka nga Diyos, nga among gialagad, amo kang gisimba. Walay sama ka, nimo gamhanan ka. Hallelujah! Hallelujah! Sige, samtang ipiyong nimo imong mga mata. Ang atong mga mata, samtang atong ipiyong, magpamalandong ta sa kaayo sa Ginoo. Ang ayan siyang daigon, tako siyang pasidunggan, tako siyang simbahon. Walay sama kanimo. Walay sama kanimo. Tagaan natong kusog nga pagpalakpak ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah, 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 hallelujah. Samtang nagpadayon mo sa pagtindog mga igsuon, dili na ko langayon ang pagbasa sa mga pulong sa Dios. Panbuot sa ako mangutana sa inyo, andam na ba mo sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Pwede bang ignay mong katapat nga andam na bagyog kas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo? Oh, pangutan ang mga igsuon ko kay basig nagtindog lang na diha. Nya mga kaigsuonan ko, wala di ay arang layoa di kayo ang pagpamalandong. Manang siguruho na to. Kung kita naabag yun ta karon sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. So, open your Bible, the book of 1 John chapter 1, verse number 8 to 9. Duha lang ka verse ang atong basahon mga igsuon sa mga pagtulunan o mga pagwali sa pulong sa Diyos alang sa atong taliwala karon. O nagtuog ko nga samtang mag-concentrate mo sa pagpaminaw diha, nagtuog yun ko nga gamiton ko sa Ginoo nga kamo matagbo sa inyong panginahanglan espirituhanon. Ako nang gituohan. Tanan mo ingon amen. Og mangutana kunyo gituohan pa pud ninyo nga matagbo ang inyong panginahanglan. Amen. So matod pa sa Bible, 1 John chapter 1 verse 8 to 9, if we say that we have no sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O sa kanindot kaayo mga pagtulunan mga igsoon natong nadunggan pulong sa Dios. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Ingon ang Bible, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Hallelujah. But kung magadumala mga igsoon sa pulong sa Diyos, yung taknaa, making excuses is mistake. Tanan ta mo ingon, making excuses is mistake. Hallelujah. Gamhanan og balaan nga Dios nga mong gialagad. Ikaw magapanalangin sa mga pagtulunan, pulong sa Dios nga igawali sa ubos nga ulipon. O Ginoong Dios, sa tanang nagabarog karon nga naa karon dinhi sa simbahan sa kasiklan Lord God. Ikaw magapanalangin sa tanan nga niya karon dinhi sa mga bisita. Praise God, ikaw magabless sa ilang kinabuhi, sa ilang pagsimba karon o Dios, nga sila makakaplag sa kaluwasan, makakaplag sa kamatuoran, o makakaplag o Dios sa revival sa ilang mga kinabuhi.
Hallelujah. Praise God. Ug ang tanang buhat sa yawa. Ginahinginlan pinagi sa ngalan ni Jesus nga Nazaretnon. Pagduha-duha daw tang espiritu, wala kay luna aning dapita. Praise God. Ikaw ang Diyos nga mamuhat sa mong taliwala karon, amahan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, Diyos nga gialagad sa Israel. Magapanliho ka sa among kasig-kasig din taknaa, samtang magawali ang imong ubos nga alagad, O Lord God. Use me, O Lord God, in your kingdom. Hallelujah. To preach your word sa imong mga katawhan. To God be the glory. In Jesus' name I pray. Amen. Palakpakan na to ang atong Ginoo, mga iso. Kusog ka pagpalakpak. Hallelujah. Kusog pagyod nga pagpalakpak. Amen. Sa dili pa ka mulingkod, higday mong katapad nga making excuses is mistake. Hallelujah. Salamat kayo mga igsuon ko. Makalingkod na ang tanan. Sa atong mga bisita, praise God. Sa atong mga kaubanan sa pagpangalagad sa Diyos, nga gikan sa mga layo nga dapit. Atong gina-welcome mga kaigsuunan ko og sa tanan nato nga mga nagapaminaw karon sa atong live streaming sa UPCPI Kasiklan. Praise God. Good morning sa inyong tanan diha all over the country. Amen mga kaigsuunan nato nga nasa Middle East. Mga kaigsuunan nato nga naa mga kaigsuunan ko dito sa Europe. Mga kaigsuunan nato nga naa sa dapit mga kaigsuunan ko sa nasa ganito sa Mayko dapit? New Zealand nga kanunay nagpalo sa atong live streaming mga igsuon, maing buntag ug maing adlaw diha kaninyong tanan. Praise God. O sa atong YouTube channel, ang atong mga followers, ang atong subscriber, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Amen! Tanan nga niya karon nagalingkod diri mga igsuon ko, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Brother James, praise God. Salamat kayo, nakauban na po ka namo karon. Pipila ka mga Domingo ani, murag di na pod, di ba? Kay mubiyahe na po ka dito kadagatan. Okay, mo niyang trabaho mga igsuon, seaman. O usab mga igsuon ko sa atong mga bisita nga niya karon. Hallelujah. O ato pong ipahibalo sa kadaghanan nga ang Maniskan family kauban nato karon sa pagsimba o regular nato sila nga introduce mga igsuon ko nga mahimo ng sakop nato dinhi sa simbahan karong family day nato last Sunday of this month. Praise God. Ato silang pabarugon diri. Sister Jocelyn, Sister Rimali. Praise God. Kinsa man ang nasa imong likod? Okay, gipasalamatan po na ako si Brother Loloy. Praise God, Brother Loy, sa imong pagpakig-uban karon sa pagsimba sa atong Ginoo, ang Dios magapanalangin kanimo. Amen. O may munana kung ko mga igsoon before ko mag-preach kay para magkasinabot gyud ta ba. Kay kung di ta mo tan-awon, basig di pud mo tan-aw nako, na di ta magkasinabot. Amen ba? Tanang yang people, moingon dalaygon ang Dios. Amen. So mga batan-on, dalagag ulit tawo nga niya dinhi karon. Og sa tanang mga nanay, kining mga senior na to. Kay kining mga senior citizen. Kining mga senior citizen na to, mga kaigsuunan ko, murag bantayanan kayo na, kay ang ilang edad, siyempre natural, murag madugay ganit tagwali, murag makitaan po nato dahil ni mga senior citizen. Depende lang po, di ba? Di man po tanan, no? Pero naamay mga senior citizen po, mga igsuon ko nga, kanang kuan, kanang mga abtik pa. Pero na po yung mga senior citizen nato nga, maupay pagbarog sa magwawali, tuog dahil, mana dahil, no? So, ato pa ning kamuta na, pero kulang galing tingali ni og kuan mga igsuon ko, kulang og unsa man, calcium o vitamin C, unsa ba ka nang kinahanglan diha mga kaigsuonan? Nga gikinahanglan pag take pod mo vitamin C, calcium ba kaha? Okay, para inig anhi simbahan mga igsuon ko, di ta makatog. Tanang mga senior, mayngon amen. Naghanap ng senior. Ay mo kaulaw, kay senior na magid mo tinuod. No, bulahan man gani ta kay bulahan man gani mo kay nakaabot mo anang idara. Ay mugmahay nga niabot na mog sa 60 ha. Kisa may nagmahay dire, ikaw Brad Molo, nagmahay kang sa 60 na ka? Ay, lipay kay tagmaayo anang idara ba, brother? Kisa man sister kuan. Sister Aning, pila na may edad nimo? 60 og pila ka adlaw kay nag-birthday man ka no? Tung niagi? 60 o isa ka semana iyang edad. Lalimbang ka anang idara na.
Dili na siya basta-basta. Kitaan ni nga, wa patakaabot og 50, wa patakaabot ganig 45, ang uban gani nato din 20 pa kapin. Oh, layo ra kayong agwat mga igsuon ko. Muna nga, ato lang gipasalamatan ang Ginoo kay ang atong mga senior mga igsuon ko, bisag ang anang ilang pangidaron, aning kamot sila nga, makapangalagad padayon sa atong Ginoo. Amen? Muna nga, sa senior na to, no, nanatay, nahimong well known sa Caraga District karon kay maka-appeal na karon sa atong contest sa Tibuok Caraga. Kay sa una, di mo kita ka-appeal. Pero karon, maka-appeal na gyud ang Kasiklan ba? Tibuok Caraga na, contestant. Wala ni makabig, Sister Aning, na di kita ka-appeal aning champion mga Exos Tibuok Caraga. Oh, salamat sa Ginoo ana nga naaday tay matud pa sa akong kauban dito samtang nag-awit si Sister Aning. Buro magdili sa sinta. Naday bisag taas ng edad niya ang tingog. Pag mo tudog yung awit, murag kuan ba kanang naapas mga ha? Grabe po ng DC oy. Pasubrahan naman po ninyo. DC man pilion man ang mga DC. Bisag mga butang talang 20 kapin, murag dili na kay na kuan. Na? Alali mga champion first. Ade basta-basta na. So karon Caraga District mga igsoon maka-appeal na gyud ang Kasiklan mga kaigsuonan. Palakpakan nato ang Ginoo. Praise God. Kamustahon po nato si Brother James. Kamusta namang biyahe, Brother James? Tabok-tabok sa kadagatan. Dagkong mga balod, maagian. Okay ra kayo? Ang Diyos nagapanalangin sa imong pagpanarbaho o akong mga pag-ampo. Mga pag-ampo sa church nga praise God sa inyong pagkakabig. Praise God, Hipolito family. Ang among mga pag-ampo nga mahimo mong panalangin sa Tibok Hipolito. Amen! Mahimo mong panalangin sa tanang tibuok pamilyang Hipolito. That's my prayer. Everybody say praise the Lord. Atong mga kaigsuonan din atong iampo nga sa kadaghang mga parinti sa Hipolito, mga igsuon ko, nagtuo ko nga dili lang gyud ang kini sila nga pamilya luwason sa Dios. Kung naa may mga kuan sa uban na di nato malikayan mga igsuon nga medyo nanghilabot sila mahitungod sa pagpangalagad, o tingali, gihilabtan na mo, gibay-biyay na mo, padayon lang sa pagpangalagad, ipakita ang pagkamatarong, tinud-anay nga pagsimba, daghay muuban ninyo sa inyong pagpangalagad sa Ginoo. Shall we say praise the Lord? Kay kining kinabuhian nato mga igsoon, kanunay nato iandam, kanunay nato iplastar mga igsoon, kay wala ta mahibalo, kanusa matapos ang atong kinabuhi. Daghan tag magwawali na dunggan nga wala ta mahibalo kanusa mo balik ang Ginoo. Pero akong ikuan karon i-pronounce karon nga dili ug wala ta makabalo kanusa mo abot ang atong kamatayon. Ato pong gipasalamatan, akong gikalipay nga kauban nato Sir Charlie karon, palakpakan nato ang Ginoo mga igsuon. Sir Charlie, mayong buntag diha. Ang Dios magapanalangin kanimo. Praise God, hallelujah. Sa tibuok Ulaybar family mga kaigsuonan, labi na sa tibuok mga ginsakupan ni Sir Charlie. Ato mga pag-ampo mga igsuon ko nga sa kanunay nga ang Dios, praise God, dili man gyud mahutdan ang Ginoo og mga pamaagi. Mahutdan man ta, pero ang Dios di mahutdan sa pamaagi. Usay dili ta makasabot mga igsuon nga giagi ta na ana nga sitwasyon, kitang tanan nga mga tao nga niya karon. Sometimes mabot sa tong kinabuhi maglibog ta. Amen ba? Pero sa atong kalibog naay Ginoo nga magpasabot kanato sa unahan. Karon murag maglibog pa ta nganong naingani ko. Everybody say praise the Lord. Unsa may atong giagian? Diha sa dalan sa atong giagian sa kinabuhi. Maglibog ta usahay nganong moabot man ni sa akong kinabuhi. Pero timan inig maayo. Basta na kay gialagad nga Dios. Na kay gituuhan nga Ginoo. Og ang Dios mulihok diha ni ana sa imong kinabuhi. Og pila ka adlaw sa dagan sa imong lakaw, panid sa imong libros kinabuhi. Sa di pa na moabot ang katapusan, ipasabot ra nas Ginoo kung unsay iyang katuyuan. Because God has always a purpose. Adunay katuyuan ang Dios. Amen. Everybody say amen. Hallelujah. Sumuadto ko sa pagwali sa mga pulong sa Ginoo mga igsuon. It's already 9 o'clock.
9:30, 9:40, wala pa'y alas 10 mga igsoon. Nagtuo ko nga presko pa kayo nga atong una-una karon. O wala na'y katulogon karon. Minaw tas pulong sa Ginoo. O giwali sa atong General Superintendent mga igsoon ko kaghapon. Hallelujah sa atong family Grand Fellowship sa Tibuok, Caraga District. Gipahibalo niya nga matod pa niya nga para masiguro ang atong kaluwasan gikinahanglan gyud nato madawat ang Espiritu sa Dios. Dili pwede nga nagdahom lang tang naluwas na ta. Dili pwede nang nagdahom-dahom lang ta nga siguro nako. Unya wa madawat nimo ang Espiritu na ay kulang nga dako mga igsoon. O ato nang kanunay ginatudlo, every time mga igsoon ay nangutanan ako, yang people, Pastor, unsaon mangyud pagdawat sa Espiritu? Ako siyang gitubag o giignan nako ang pagdawat sa Espiritu, naara na sa imong kaugalingon. Kay kung dili andam imong kaugalingon, o dili ka willing sa pagdawat ni ini, dili jud ka kadawat. Murag wa man mo kadungog sa akong istorya. Ang tagaan ani, ang makadawat ani, those who are willing. Sa kinsa, katong mga willing. Saan ni Bisaya ng willing? Ha? Kanang gusto. Kanang nagkinahanglan. Kanang willing. Daghay magsisimba, pero dili willing. Mudawat sa Espiritu sa Ginoo. Daghay magsisimba, pero di gusto mo sinati sa Espiritu sa Diyos. Matod pas bala ang kasulatan, except a man be born water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Dili gyuday ka makasulod sa langit kung dili ka makadawat sa Espiritu sa Diyos, mga igsoon ko. Pasag nilang ignog kag buang sa pagdaig sa Ginoo. Pasag nilang mga igsoon, pag mayon ang mga tao, unsa na nga klaseng sinimbahan ang inyo. Basta nga akong tinguha, nga ako makadawat sa Espiritu sa Ginoo. Daghay na nga impirno, bisag na ay simbahan. Kaya ang ilang ginabarugan ang ilang relihiyon. Daghay na nga daot ang kinabuhi. Mga laglag ang kinabuhi. Kaya ang ilang gilauman, ang ilang gituuhan, ang ilang gibarog nga pundasyon sa ilang relihiyon, mga igsoon. Wala nagbarog ang Ginoo og relihiyon. Iyang gibarog nga pagtulunan, except a man be born water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Sa tanang nakasabot, sa tanang